Marmel Caparida, MDCP, Membership Development and Co-op Promotion. 30 years and 7 months sa serbisyo ug natawo niadtong July 23, 1972. Usa ka kultura sa Cebico 3 mao ang generosity. Ang Cebico mihimog mga initiative aron mapasugan pa ang labing suok nga lugar o makahatag sugang dagitapnon. Adunay konsumidor nga among napasugan na nakabenepisyo sa CSR kon Corporate Social Responsibility Household Electrification Program. Usa siya sa nakakumply sa papilis o nalibre siya sa mga instalasyon. Wala siya magdahom nga mapasugan kay dugay naman siya nga walay kuryente. Kay walay ikapalit tungod kay daghang anak og igo-igo ra ang sweldo sa amahan. Dako kayo na kong kalipay nga nagsumbong sa mga konsumidor nga napasugan. Walay sukod ang kamaya o pasalamat nila sa Cebico. Samtang mibisita mi og among gikumply ang ilang mga papilis. Matud pa nining video. Salamat tayo kagitagana ko yung mong kurente. Sa pay magkasulti. Salamat. Unsa pa man? Mana. Nakailain isulti. Nakailain isulti. Wala na. Sulti bisan unsa? Salamat tayo kagitagana ko yung kurente. Bisan bata, nakalitok og pulong pasalamat ang pagkamagihatagon dili sukdon sa kadako sa atong mahatag kundi sa kinasingkasing sa atong paghatag. Usahay ang usa ka gamay nga tabang, usa ka maayong pulong o pipila ka minuto sa pagtabang sa uban. Adunay dakong epekto sa ilang kinabuhi. Kung kita manggihatagon, dili lang ang nakadawat ang mabenepisyuhan, kita usab makabati og kalipay o katagbawan tungod kay nakahatag kita o paglaom o gugma sa uban. Sa tanan nga nag-birthday sa July, happy birthday. Salamat.